bay, buruloy, dali bay, kay mga pita bay. Di ato pa ni parisan og gatas bay. Bay, abay botso kung tambag nimo bay. Og mga pika, pangipay lang yun. Og magatas, paggatas lang yun bay. Ano man bay? Dindot kay na bay, kanang sagulon, kape o gatas bay, kay kana bang basta kanang kalami di ni mo mahulagway bay. Paminaw pagod bay. Paminaw sa kung tambag bay, ha? Sige, maminaw ko bay. Usa may tambag nimo bay. Di ba bago lang ko nag-isulti ni mo bay, ha? Nga kung mga pangapi lang yun. Kung magatas, paggatas lang yun. Ano ba di bay? Ano ba di sagulon bay? Tangad bay, kay mo ano sagolon bay, ha? Pananglitan og sagolon nimo ang kape gatas, sultian ta ka bay. Kay ang kape bay, daw na nasa ingredients nga dili patulog. Natural og di ka katulog imong mata magsiga. Onya, ang gatas dunay ingredients nga kana ba nga katulugon ka, magduka ka, natural og makatulog na ka, imong mata magpiyong. Unya, ano ba di sagulon na bay ng kape gatas bay? Kung sagolan nimo bay ang kape gatas, bati og resulta. Ang resulta na bay, ang pikas nimong mata magpiyong, ang pikas mata magsiga.